Maayong gabi ka natong tanan, no? Ako lang i-share ang unsa ka maayo ang Ginoo, no? Sa mga niagi nga mga semana or mga bulan, kita nahiagom sa tumang kainit, no? Sa ato ang kinaiyahan o usab og uban nga mga diocese o mga archdiocese, no, nagpagawas na sila og mga oratio imperata alang sa pagpangayo og ulan. So karon ato ang hisgutan og unsalan maning oratio imperata. So usa na siya ka Latin, no, nga words nga sa ato pa obligatory prayer. So kita giobligar sa pag-ampo, no? Ug ang ato lamang na mga obispo o mga arsobispo ang muhatag niini og signal or pahimangno nga kita maghimo og oratio imperata. So sayod man tanong nga kalagmitan nato ang madunggan kaning oratio imperata, kanang oratio imperata for deliverance of kanang typhoon, no? So karon nga mga panahon kita nangayo kita og gasa, no, sa kahitasan nga kita unta hatagan og ulan, no, kay nahiaguman na kita sa tumang kainit, no, diin nato ang mga tagsa-tagsa ka mga panginabuhian nakasinati niini sa kalisod. Ingon man ang ato ang mga kahayupan nga sila naglisod pod, no, tungod sa kainit sa ato ang panahon. Karon kini unsa ka maayo ang Ginoo, no, human sa pagpanghatag or pagpagawa sa maong oratio imperata, no, uban nga mga dioceses or mga archdioceses nagpagawas na ini, no, o pipila ka mga adlaw ni ana ang Ginoo wala gayod nag-ingunta nga wala na minaw sa ato ang pag-ampo, no, gihatagan gayud kita og ulan, no, dili lang kay sa ato ang lugar or diin katong mga nanginahanglan sa maong ulan aron lamang na ang medyo kainit mahatagan gamay o kabugnawan ang ato ang panahon. No, sayod kita, no, nga karong adlaw or sa mga niagi nga mga semana ang Manila hatag ang Manila nakadawat sa maong ulan o sa mga pipila ka mga adlaw, no, mga nilabay ang ato ang diha sa Amlan nagulan pod ud karon dinhi sa probinsya sa Bulacan gaulan, no. So dili man ingon nga kita nangayo o kaning bagyo, no, or unsa ba dinha, pero ang Ginoo gayud naminaw sa ato ang mulo, no. So diha nato makita og unsa ka maayo ang Ginoo at kung kita hugot lamang ang ato ang mga pag-ampo, no. So diha ninyo makita nga tungod sa kainit sa panahon nato, no, ang Ginoo mihatag gayud og sa ato ang mga gipangayo nga ulan. So diha sa ato ang tagsa-tagsa ka mga kasinatian, dili gayud kita muhunong sa pagpangayo sa Ginoo, no, sa ato ang mga panginahanglanon kay gani siya iya gayud kana nga ihatag. So mula na ako ang ipaambit kaninyo, no, nga unsa gayud ka maayo ang Ginoo kung kita hugot ang ato ang pag-ampo o pagsalig diha kaniya. So kamo ako ang nga mensahe alang kaninyo, no, nga usahay na ay ato ang mga pag-ampo, mga pangalib, mga pangayo nga naman kini usahay nga ma-delayed, no, kay tungod ang Ginoo nagahatag gayud kanato og plano, no, dili gayud human sa ato ang pagpangayo, sa ato ang pag-ampo diha ihatag dayon sa Ginoo, no. Muhatag gayud siya og sa ato ang mga gipangayo kung kini makahatag og kaayuhan kanato og sa ato ang kalag. Gani ang Biblia niingon nga pag-ampo kamo sa ako ang ngalan or sa ako ang amahan og kamo paghahatagan. So ugma ato ang isaulog ang pagsaka sa langit sa ato ang Ginoo human sa
iyahang kamatayon, no? So ato agayod nga ipadangat sa Ginoo nga kita nagmalipayon sa kadaugan sa atong Ginoo ug kita uban niini. So magpadayon kita sa pangayo o pagpangayo o pagampo, no, nga diin mahunong na kining maong kainit sa ato ang panahon. Hatagan lamang gayud kita og dili kaayo kainit, no, aron makapadayon kita sa ato mga tagsa-tagsa ka mga buluhaton o ato ang mga trabaho, ingon man ang ato ang mga kahayupan nga nakahiagom gayud niini. So kininyong tanan, no, ayaw gayud kamo kawala og paglaom og pagsalig sa Ginoo o pagpangayo o pagampo. Salig kamo kaniya. Og daghan kaayong salamat.